Hello mga kagarot. Yahapit na alas city. Unya hayag pa. See? Hayag pa, hapit na alas city pero hayag pa no. No. Ay. Na ako ipakita guys kani siya unique sa di siya nga saging. Kani siya nga saging, patubuon ni namo siya diri kay tungod sa mubugnaw mo init ang panahon. Motubo siya inig ka summer. Pero dili gid siya makabunga. Tol, dili siya makabunga, maabtan siya og winter. Karon nga summer nitubo siya pero nakabunga na gyud. Ako siyang ipakita og unsang klase nga bunga. Unique jud, unique. Okay? Sige, let's go atong tan-awon guys, no? Atong tan-awon. Tias sa kung naong umuwi na, no? Kagabot diri. Na itom. Atong tadtuon guys ang akong saging no akong ipakita. Ang usa hinog na. Ang usa green pa. So karon guys, ato nang tangtangon ng bunga. Tangtangon na nato ang bunga, mga kagarots, no? Unahon na to ang dako. Okay, there you go. Come here. Oh. Oh. Oh, di ba? Banana. Mo ni siya unique na banana sa mo ang lugar. Right. Karon mga kagarots, ato nang tilawan ang banana. No. Ang among unique na banana. Right? Ang among unique na banana giputol na nako guys. Unya human kani siya barbecue sweet and spicy with cheese salad dressing. Okay? Alright, there you go. Banana. Ang among unique na banana guys, lahi man og lami pero lahi siya og lami pero mura ra kag nagkarog salad. Lami ka. Lami ang ako ang amo ang unique na banana. Suwayin niyo sa inyong balay. Dami guys pero ang panit maay dili may pait na just for fun guys, okay? It's just for fun. Alright. Ano kung ka?